Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilo nining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an, ang gingharian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon alangan pag-abot, busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang bilanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga og giandam nila ang ilang mga suga, unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kami gyutay sa inong lana, kay hapit na mga pawng ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kanini ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan o palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana ug sa wala na sila dito miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapanganda mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, pasudla in town kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos na Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, usa ka malipayon nga adlaw kaninyong tanan, adlaw karon nga Biyernes, Agosto 30, naghinapos na ang buwan sa Agosto, sa di madugay mosulod na kita sa bulan sa Setyembre o Berna, no? Ang pamalandong karon sa Ebanghelyo karon naghatag natog usa ka dako nga pahinumdom. Usa kini kasambingay, the parable of the wise and foolish virgins. 5 ka danghag ug 5 ka mga maalamon. Usa may buti pasabot ni ini. Gitandi ang duha ka hugpong, duha ka grupo sa mga bridesmaid sa kasal kaniadto sa kanhiayng panahon. 5 ka danghag ug 5 ka manggialamon. Ang manggialamon gatiner og lana nga ika-reserba nila aron di sila mapawngan og suga. Samtang ang mga danghag na nga tuog, unya wa sila magbantay ano sa maabot ang pamanhunon. Unsa may application ining maong ebanghelyo sa atong kinabuhi? Primero, unang punto. Gitawag kita nga sa kanunay magsiga ang atong mga suga samtang magpaabot kita sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Di kita mga tuog. Sa application ini sa itong kinabuhi, di tayo magkumpiyansa ba? Kining na po ka mga danghag nga mga babae ni, kumpiyansa ra sila, na nga tuog, wa pa dyan magdaglana, hangtod nga pag-abot sa agalon, wa na hinuon sila maka-apil sa kumbira sa kasal. Ingana po sa itong kinabuhi, daghan mo, ingon ba ito tao sa nga, dugay palagi mo balik ang Ginoo. Magpakasahas ako. Kung dyan ako mabalik sa Ginoo, matiguwang na ko. No, daghay mga ingon ana. Niyan pog unja ra gonang kumpisal-kumpisal, unja ra gonang simba-simba pader og kanang gatinga na ta. Samtang askil pa ta, samtang may asim pa ta. Pahimuslan nato ang atong kinabuhi. Enjoy life, mao man ay kasagaran sa uban. Hala, lakwat sa dito, na kwarta gastuon sa luling hayaw nga di maayo, og na isweldo hala, buras ka dito, makalimot ta sa mga butang nga angay natong pangandaman. Maunay kinaiya sa usa ka tawo nga danghag. Kanang danghag gipasabot karon sa ebanghelyo kana bang di ta magpakabana ano sa maabot ang adlaw sa paghukom, ano sa maabot ang adlaw sa Ginoo, ano sa maabot atong kamatayon. Manikamot nga di ta magdinanghag. Manikamot nga magtukaw kanunay. Di ta mga tuog, pinagi sa pagbuhat og maayo, pagpaabot kanunay nga malaumon sa adlaw nga diin ang Ginoo, moabot diha kanato sa atong kinabuhi, aron igabot sa agalon, inigabot sa groom, no? Inigabot sa pamanhunon. Pamanhunon man na ang groom sa Bisaya pa. Makaapil kita sa iyang pagkiti o sa iyang kalipay. Ayaw pag dinanghag sa kinabuhi. Ang atong kinabuhi, gituyo gitumong, aron kanunay kita magpaabot sa adlaw sa Ginoo. Daygon ang Dios adlaw-adlaw.